Unsa ni dili di ampang? Ampang sa ampang. Unsa ni ampang diri? Anto lang? Nope. Anto sa ni? Dili na. Kung naman eh. Hambang naman ang tawag ni. Ah, Eskwela may talay tayo. Dato na mo. Mangga. aw nya labang dool ra taray tay no. Asa? Ano bitaw tak mag-bike mag-car. Ah. Dili ko sugtan mama kay kusog man ko. Mao na diha pareha ka ni oh. Wala ko kusulag. Kusog mo kayo. Wala. Mudi mo baking ko dila ako mga tumba. Na, hindi naghunong. Ako kusog bitaw ko sa oras padakan ko siya. Igsoon mo? Igagaw. Silingan. Kaya natin babaw mo. Aris ako ha. Ridjan TV. Hindi nga ni. Ridjan! Asa din ni gawas. Ikot. Hay. Nay kalutsan dia, bay. Nay kalutsan dia. Ha? Asam gawas? Alangtad. Selamat. Oke lagi ya. Apok yun. Lapok kayo. Selayan lang. Mailan na ning mabalik ko din.
mo gawas, boss? Langkad. Salamat. Ah.